Lah, namay gatingog langgam. Bang! Na may gatingog langgam ron. Alimukon. Asa ka karon? Sige. Takuha man day ano eh. Sige lang, aron mausag yun ang kwan. Wala ay ano na Saon man ha? Ah, mga atang na kong kwan limukon. Diri kumsaka oh. Kana, kay Mito. Lah, alagi langgam man ang kay Mito ron ba? Yun. Ako na meron. Asa man gatingog yung langgama oy. Lah. Ila man ko ng tawana oh. Hapa-hapa pa naglanggam tawana ba? Si kuan man oh, si Bugaong. Ha? Bit na magbukong. Akong aton. Brad! Ako sa kanya, nalibang? Ha? Langgam na rin, kita si Mito. Langgam? Uy, mo lagi akong dihapaan. Atong aton, Brad. Tara, sila. Tao man na, Brad. Sa bali. Black na yung madala. Dong, atong labayin, Brad. Tawa na mga kamay mo. No. Tawa na ni.